Naugdaw sa sunog ang 65 ka mga balay sa Kalye Claro, Camino Nuevo, Zamboanga City, Lunes sa buntag, Agosto 19. 65 ka mga pamilya kun 254 ka mga individual ang apektado sa sunog. Sa report sa City Social Welfare and Development Office, 62 ka mga balay ang totally damaged, samtang 3 ang partially damaged. Sumala sa Bureau of Fire Protection na report ang sunog bandang alas 8:42 sa buntag nga miabot sa ikatulong alarma. Milungtad og hapit 3 ka oras ang sunog ay nadeklarang fire out sa mga bumbero alas 11:09 sa buntag. 350,000 pesos ang gideklara sa BFP nga danyo sa sunog. Ginasubay paghihapon sa BFP ang posibleng tinugdan sa kalayo. Temporaryong nagpuyo sa barangay covered court sa Camino Nuevo ang mga nasunugan. Giapod-apuran dayon ang mga apektadong pamilya og jerrycans nga dunay tubig sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug gikatakdang butangan og water tanker ang evacuation area. Nagpaygayon sabdayon og relief operations nga mismong si Mayor Dali ang nangulo. Nadawat sa mga nasunugan ang family food packs, pagkaon, banig, habol ug tent. Padayon ang lokal nga gobyerno sa paghatod og mga hinabang sa mga nasunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.